Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Usa ka construction worker patay human mahulog gikan sa ika-33 nga andana sa gitukod nga edipisyo. Nahitabo kini diha sa IT Park, Barangay Lahong, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Sabado sa Udto. Gisusi karon sa kapulisan kung adunay foul play ang kamatayon sa moong construction worker. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gikan sa pinakaibabaw ning gitukod nga edipisyo hangtod sa ubos nga bahin ang nahagbungan sa 28 anyos nga lalaki. Gila ang biktima nga si Richard Andeles, lumad nga tagalalawigan sa Bohol. Mato ni Police Staff Sergeant Roy Bacos, investigador sa Mabolo Police Station, nga nagtrabaho nitong higayuna ang biktima sa diyang giingong aksidenteng nahug kini. Patay na nga nadangat sa tambalanan si Andeles. Sumapa ni Kuan sa ilang kontraktor nga si Teodoro Carbana. Samtang kunong nagbuhos sila sa 13th floor. Atong 33 floor, 33 floor. Kuan kuno kanang medyo kusog-kusog kunong hangin unya pagbuhos sa kuan na-atras kuno siya unya na higda tapos natagak sa kuan gikan sa 33 floor. Ang kapulisan gingong gipugngan nga makasud sa construction site. Apan mato di Bacos nga muhimo sila dugang pakisusi kung wa bay foul play sa kamatayon sa biktima. Basta ingon ana sila sa tunga, di mo sila mag safety harness kay confident sila kay nali kuno may tunga-tunga nga bahin pero wa sila nagdahom nga magsigig buhos, nagsigig atras po ang biktima. Gisulayan sa pagkuha siyang habig ang kontraktor sa gitrabahoan sa biktima apan wa niini atubang nga mga sakop sa media. Uba ni Marlon Milgazo, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Bisan pa man sa parehong pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, wag gihapon kini mohunong pagpahigayon og mass testing. Ning higayuna adunay top 11 barangays nga may labing daghang kaso. Siluan Mirondina sa dugang report. Sukad niya itong Oktubre 28, way natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Barangay Pusok, ang barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga may labing daghang kaso sa COVID-19. Sa 2,479 total COVID cases sa syudad, 300 niini gikan sa Barangay Pusok. 15 na ang nakalas, samtang naka-recover ang 285 kanila. Apan bisan pa man ini, dili mo kumpiyansa ang Dakbayan, busa nagpadayon kini sa pagpahigayon og mass testing. Human mapaubos sa swab test ang tourism sector, transportation sector ug mga vendors, kaganiha gisugda na usab ang swab testing sa matag barangay ug giuna ang Barangay Pusok. Usa sa mga voluntaryong nagpa-swab test si Vicente Cardona. Wa ko na lagay, wa mo na ka na buog sipon. So kaagigilanap. Atong pirming awhag nga magpa-test sila aron makita gyud nato ang picture kung unsa gyud ang kahimtang nato dinhi. So sa Barangay Pusok among gihangyo labi na kadtong mga
kanang dunay ginaapektuhan nga mga sityos like sa Santa Maria. Gahapon, adunay natalang duha ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Lapu-Lapu human sa 7 ka higayon nga way na record nga natakdan sa virus. Apan pabiling nag-ubos ang mga COVID cases sa syudad, diin 55 na lang ang aktibo. Sa pagkakaroon, 2,305 na ang naka-recover, samtang 119 ang mga nakalas. Uban ni God Ferrilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Maapektuhan ang gahin sa Traffic Enforcement Agency o Mandawi kung team kung galing i-waive ang pending penalty sa mga PUJ driver sa dakbayan. Samtang City Legal Office may tataw nga manginahanglan og ordinansa ang pagpapas sa mga ending penalties. Si Chelo Valiana sa report. Sa miaging tuig, moabot sa 20 milyones pesos ang nakuliktang multa gikan sa traffic violations. Mato ni Attorney Regal Oliva. Mandawi City Treasurer nga ang traffic violation penalties gibutang sa trust fund sa dakbayan nga mo'y gikuhaan sa suhulan sa mga traffic enforcer ug sa uban pa nilang panginahanglan. High-tech nga kahimanan sa Mandawi City Command Center. Kung i-waive man o papason ang kolektahong multa sa mga traffic violator, gitataw ni Oliva, posibleng maapektuhan ang suhulan ug ubang proyekto sa team. Para unsa na para silang sweldo, and then para pod sa mga facilities that they need for the traffic, manning for the traffic. Laing gitataw ni Oliva nga dili mamahimong anam-anamon pagbayad ang penalties tungod kay gilatid sa balaod nga usahon ra kini pagbayad. Dili pwedeng i-waive ang usa lang katao because that is against the law, that is class legislation. So if you waive one, you waive all. Samtang wapay hangyo nga nadawat sa City Legal Officer Nanita Layese kabahin sa pag-waive sa pending penalties sa mga PUJ driver nga mamasahero sa dakbayan. Apan gitataw ni Layese nga ang mayor lang maoy bugtong makahukom niini uban sa pagduso og ordinansahon sa konseho nga magpapas sa mga bayranan nga multahan. Unsettled penalties sa city no sana nga i-certify nila. Well, as to the waiver of the penalties of sana ilang nakuan dia, it depends because it needs the act of the council. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Pipila na kaadlaw human mikuso-kuso ang Super Typhoon Rolly sa Bicol Region. Apan dayag gihapon kaayo ang kadaot. Nga nahiaguman niini ilabi na sa lalawigan sa Catanduanes nga maoy nagrabihan. Sila ang benepisyaryo sa hinabang nga gipada sa nagpakabanang mga Sugbuanon nga giapod-apod usab sa puwersa sa Police Regional Office 7. Ani ang report. Ingon ini ang talanahon hangtod karon dito sa Catanduanes, human miigo ang Super Typhoon Rolly. Nangagusbat ang kabadayan ug ubang infrastruktura tungod sa kakusog sa hangin ug bulog sa tubig mugna sa katalagman. Si Lula Evangelista hangtod karon nalisang pas kabangis sa bagyo nga kadto pa nila masinati sukad masukad. Siya ug ang ubang mga mulupyo nga nagilaid sa kalisod lakip sa unang nakadawat sa ayuda gikan dinhi sa Sugbo. Ang masakop sa Police Regional Office 7, pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Reggie Rial sa Arcad 7, maoy gisangunan sa pagdala ug pagpangapod-apod sa tabang ngadto sa mga nagkinahanglan. Ano ginawa mo nung bagyo? Ay, wala, umiyak nang umiyak. Ang kabakap ko yung apo ko. Oo. Kasi yung mga pamilya ko doon sa Manila eh. Salamat ka. Kaming dalawa lang yun ang mga apo ko. Gilibot usab sa kapulisan ang dapit aron ma-assess ang sitwasyon sa ingon masuta na nilang daan ang sunod nga pagabuhaton sumaabot nga aid distribution. Pasiunang padala sa Sugbo ang 500 ka masakong bugas, mga dilata ug ubang panginhanglan sa mga biktima nga gikarga sa barko sa Naval Forces Central sa Philippine Navy. Ang dakbayan sa Sugbo ug ang mga kasikbit nga mga LGU milusad usab og relief operation. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dulan sa 600 sa
kilos nga mga basura ang nahipos atol sa pagpanglimpyo sa baybayon og mga sapa sa Dakbayan sa Rizal niadtong Sabado ug Domingo. Ang report ni Fee Marie Tumabok. Giulagway nga minus ra ang gidaghanon sa nakolektang mga basura karon itandi sa Nobyembre sa niaging tuig dindulan sa 2,000 kilos nga mga basura ang nahipo sa Bulacau River pa lang. Kay naluag-luagan na ang quarantine status, hinahinay na usab gibalik ang mga naandang kalihukan alang sa pagpreserba sa kalikupan. Sama na lang sa coastal o river cleanup drive sa Dakbayan sa Talisay. Nakita ang kami ng danon nga himuon na pagbalik ang binuwan nga paglimpyo sa kasapaan o quarterly nga paglimpyo sa kadagatan. Tabang pud ang katong mga katawhan. Multi-sectoral gid ang kuan ni Mayor nga without the help of katong atong mga partners sa mga NGOs, mga other government agencies and also sa atong mga constituents sa government kuan na siya kanang kinahanglan naagid na sila. Gidili na siya ingon na effort lang sa government. Sa nahipos nga mga basura, 345 kilos ni inigikan sa Kandulawan, Bulacau River. Gihimo sab ang scuba surero. As far as the comments of the NGOs is concerned, lihukon namo na mabutangan og buya ang mga marine sanctuary nat. As far as the rivers are concerned, na hatag na kog direction na magbutang taog kato gani mga plastic catchment. Mao na siya yung kanang mo-catch sa katong mga kanang mga garbage nga katong mga hugaw sa mga kuan sa river bitaw magdagan. So kung naataan na ma-minimize nato. Pahinumdum ni Abarca sa mga Talisaynon nga padayon ang ilang pag-ilis og mga goods o school supplies sa mga nahipos nga mga basura. Gani ang mga basurang ma-recycle gihimo karon sa Solid Waste Management Office nga pang Christmas decor. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Fee Marie Tumabok. Balitang Bisdak. Tuloy ang sikop sa managlahing bypass operation sa Police Station 1 o Police Station 5 sa Mandawi City Police Office. Alas 4 kagahapon sa hapon ang sikop sa masakop sa Police Station 1 silang Wilmy Apatan Estralianes, 47 anyos, ug si Mary Padilla, 19 anyos, puros taga Virama, Dakbayan, Cebu. Naaktuhan sila sa masakop sa Police Station 5 sa Maiswilig Street, Barangay Subang Dako, na namaligya og gidudahang illegal nga drugas nga mabalor sa 15,600 pesos. Samtang nasig-usab sa laing bypass operation sa Police Station 1, alas 5 pasado kagahapon, si Charles Maluluyon Banati, 27 anyos, ulitaw taga San Roque, Barangay Loriga, San Miguel, Dakbayan, Cebu. Nasakmi sa iyang posisyon ang gibadabarang mukapin sa 13,000 pesos nga kantidad sa illegal nga drugas. Usa ka 54 anyos ang labing uwahing nakalas sa Dakbayan sa Cebu tungod sa COVID-19. Samtang gisirad-an ang duha kan habiling barangay isolation center dinhi sa Cebu City. Ani ang report. Gipasabot ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IATF, nga wala na ina-admit sa mga barangay isolation center kon BIC. Busa temporaryo lang una kining gitakupan. Katong gikinahanglang ipaubos sa isolation didto na dadon sa NOAA complex sa SRP. Ang Cebu City adunay 52 ka mga BIC dihang taas pa kayo ang kaso sa COVID apan na contain na ang virus hangtod nga wala nay nagamit nga BIC karon. As per feedback namo sa ato mga city health, mga doctors nato sa EUC, ningon sila nga mas better off patingali nga ato mga BHW nga na-assign diha, police nato nga na-assign diha, they will mas maayo pa mga to sila silang kagalingong sentro yang police kay makasave pa taog manpower. Samtang ipahibaw sa IATF official nga usa ka 54 anyos ang labing uwahing nakalas sa Cebu City. Apan insidenta lang ang iyang pagka-COVID patient sanglit, gidalaman kini sa tambalanan tungod sa laing balatian. Padayon ang pahimangno sa mga opisyal sa katawhan nga mag-amping kanunay aron dili na subling musaka pa ang kaso sa COVID-19. As you look around, medyo daghan na kay mga pundok-pundok, no? Daghan na kay mga grupo-grupo, daghan na kay mga private parties kaning palihog tabangi ninyo, no? Dili ta magpasagad ni ani, no? Kay hapit na ba yang Disyembre? Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Hangtod sa Nobyembre 15 na lang o karong Domingo ang gihatag nga provisional extension sa certificate o licenses sa mga motorbangka o sa tourism sector nga maka-operate busa ang mga island hopping operators na nawagan nga unta malugwayan pa ang provisional extension. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes ba, bag-uhay palang gani nakabalik ang mga island hopping operations sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan nabalaka na ang mga island hopping operators nga posibleng mahunong kini kung ugali nga mapupus na ang provisional extension nga gihatag sa Marina 7 nga kutob na lang karong Domingo, Nobyembre 15. Munigi ko anang makina. Padayon karong gitrabaho ang makina sa duha ka mga motorbangka nga iya sa igsuon ni Nelly Umpad. Oktubre 17, nakabalik ang island hopping operation sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan wa makasalmot ang mga motorbangka nila ni Nelly kay nangadaot ang makina human sa kapin 7 ka buwan nga wa makabiyahe. Gawas nga gikinahanglang i-recondition ang mga makina, gikinahanglan usab nga ayum-ayumon ang mismong lawas sa motorbangka kay gipanglumot na ug ang uban nangalata na. Ang suliran ni Nelly na sinati usab sa ubang mga nanagiya og motorbangka sa Datag Maribago. Tungod kay kapina sa 7 ka buwan nga wala makabiyahe kining mga motorbangka dinhi sa Datag Maribago, nanginahanglan og dako-dakong kantidad aron kini mapaayo ilabi na kay ang mga lawas niini nangalata na. Kani ilakip sa mga nangadugta kining mga bote nga naka-standby karon dinhi. Karong Nobyembre 15, mapupus na ang provisional extension nga gihatag sa Marina 7 aron maka-operate ang mga namatigayon sa island hopping bisan kung expired na ang ilang mga dokumento. Busa na balaka si Nelly nga basin maabda na sila sunod tuig. Usa makabangon kay gawas nga kuwang ang ilang budget sa pagpaayom-ayom sa motorbangka, wala usab sila'y budget sa pagproseso sa mga dokumento. Wala gyud budget. Ang budget na mo karon wala di pagid kaigo sa pambot pag maintenance kay mahal kayo ang labor. Gani si Mark Ramirez, usa sa mga nakasugod na og operate niadtong Oktubre 17 sa phone interview. Mitataw nga menos kaayo ang ilang mga kliyente. Gani sa dulan usa ka buwan sa ilang pagbalik operasyon, 11 pa lang ka mga trips ang ilang napahigayon ug gipaubsan pa nila ang rate aron lang makadani og mga kliyente. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan misaad nga subling mo apilar sa Marina 7 aron mahatagan og gamayng lugway ang provisional extension. We will make an appeal, hangyo ta sa Marina 7 to give an extension for the reason of this pandemic. Apan ang Marina 7 pinaagi sa ilang section head sa franchising and legal section, Attorney Daniel Martin Oral, mibutyag sa phone interview nga wala pa'y kasiguruhan kung aduna pa'y ihatag nga dugang lugway. Wala pa may ka-discuss about any extension because naman mo din mga corresponding fees, ma'am, ang mga application. Bob, gitataw hinuon sa Marina 7 nga ang gamayng good news tungod kay sa pagkakaroon wala pa'y finality ang proposal sa hingpit nga pag-phase out sa tanang mga wooden hulled ships. Lakip na ang anaa sa tourism sector. Ang tanang mga pagsupak, suhestyon ug mga inputs nga natuki atol sa Multi-Sectoral Advisory Board meeting napadana ngadto sa uluhang buhatan sa Marina. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Nadugangan ang mga nagpositibo o ang mga nakalas sa Negros Oriental gumikan sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa detalye. Ang 59 anyos nga lalaki nga taga Gihulngan City na stroke o namatay Biyernes sa gabi, una pamigawas ang resulta sa iyang RT-PCR test nga nagkumpirmar nga nagpositibo siya sa COVID-19. Samtang nadugangag 26 ang mga bagong kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental, naglakip sa 4 ka mga bata. Ang 2 ka buwan nga babaeng puya ug ang 4 ka buwang lalaki nga puya usab natakdan sa ilang mga ginikanan nga health workers sa Gihulngan District Hospital. Natakdan usab ang 5 ug 9 anyos nga mga batang lalaki nga taga Santa Catalina.
Sa 26 ka bag-ong mga kaso sa COVID-19, labing daghan ang sa Gihulngan City o Santa Catalina nga parehong tag-11 ka kaso. Nunot ni ini misaka na sa 404 ang kinatibuk ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa tibok Negros Oriental. 154 ang active cases, 240 ang recoveries ug napulo na ang namatay. Sa laing bahin, nunot sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19, gipaubos karon sa Modified Enhanced Community Quarantine ang tibok Santa Catalina. Ang napo kaadlaw nga MECQ status gisugdan ni atong Domingo sa kadlawon hangtod Nobyembre 18. Sa 29 ka kaso, 18 ang aktibo ug puno na ang ilang 15-room isolation facility. Migawas sa investigasyon nga ang pagdaghan sa kaso sa COVID-19 sa Santa Catalina gumikan kay adunay ni adto sa buwangan nga wa mahibaw nga positibo di ay siya. Subay niini, miapilar ang Provincial IATF sa mga opisyal sa kalungsuran ug syudad nga undangon una ang mga sabong samtang pandemya pa. Og niadtong mga adunay flu-like symptoms, giawhag nga mag-self-quarantine. Chel Valiena, Balitang Bisdak. Mayong balita alang sa pipila ka mga kawani sa Talisay City Hall. Year-end bonus o cash gift madawat na karong Biyernes. Ang Talisay City Government migahin og 12 milyones pesos alang sa ilang bonus nga mandato sa balaod. Matod ni Edgar Mabunay, budget officer sa syudad, nga 360 ka mga regular employees, elected officials ug mga co-terminus employees sa Talisay City Hall ang makadawat sa maong bonus. Samtang nagpaabot pa ang syudad sa kamanduan gikan sa Department of Budget Management kung aduna bay ihatag nga pinaskuhan alang sa mga job order employees. If in case nga naay circular, di at least og moingon ang mayor mo agree, di ready ko nga naa ipang revert kanang mga naay mga savings sa ato ang personnel services. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga rumunupyo sa 8 ka mga barangay sa mainland Olango Island mahatagan nagiging supply sa kuryente. Kaniadto dako kayo ang pagkuwang sa supply sa kuryente tungod kay magpuli-puli ang mga rumunupyo sa 8 ka barangay sa paggamit sa kuryente sud lang sa pipila ka oras. Gahapon gibisita ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang isla sa Olango. Dinhimutang ang duha ka mga power plants. Matag power plant makasupply kini og 1,100 megawatts. Igo na kayo aron na matubag ang panginahanglan sa elektrisidad sa mga rumunupyo sa 8 ka mga barangay sa Olango Island. It's 2,200 megawatts. Ang consumption sa the entire Olango is 1,200, no? Dugang usa ka kaso sa COVID-19 ang natala sa syudad sa Talisay. Usa kini ka 25 anyos ka babae nga taga-barangay Linaw. Nagpa-swab test yan atong Nobyembre 6 aron sa requirements sa pagtrabaho ug balik. Hinoon sunod-sunod nga 5 ka mga adlaw na usab nga dunay padayong nangaayo gikan sa maong sakit. Nunot ini sa 993 nga total COVID cases sa Talisay City. Unom na lang ang aktibo nga kaso. Naka-recover na ang 889 ini o 98 ang nakalas. Mga kapuso, usa sa naghatag og kalagsik sa ato ang kabuntagon ang Dance Challenge sa GMA Regional TV Live. Gani daghan na ang misanong og mipakita sa ilang paglabyog. Gani nakaikid-ikid usab kita og mahimo pa nga moapil sa paglabyog sama na lang niining pipila kanila. Busa mga kapuso, ayaw na mo paglangan pa, kiay na sa inyuhang kinakusgan nga mga dance steps, musadsad na gamit ang music sa GMA Regional TV Live ug ipadadayon sa GMA Regional TV. Mayong adlaw kini tong latest weather update karong adlaw, Monday, November 9, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor nahimo na ng bagyo kagabi sa alas 8
Ang Tropical Depression Ulysses na gilayon sa 635 kilometro silangan ng Borongan City, Eastern Samar na maximum sustained winds na 55 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustiness moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihanang kasadpan sa gikusgo na 40 kilometers per hour. Samtang ang Tropical Storm Tonyo nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility ganiha sa buntag. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang Eastern Visayas makasinati sila madag-umon na kalangitan ug katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa trough or extension ng bagyong Ulysses. Base sa atong latest track ng bagyong Ulysses, posible kini mo landfall sa may Bicol Region, Quezon area sa adlaw sa Wednesday ug mo intensify into tropical storm up to typhoon category prior to landfall. Karong gabi o ugma sa sayo sa buntag, posible tang maka-issue ng tropical cyclone wind signal number 1 sa may Bicol Region or Eastern Visayas. Padayon ta mag-monitor sa magi-issue nato na latest severe weather bulletin related sa bagyong Ulysses. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw. Asia's multimedia star, kapuso actor Alden Richards, miangkon nga lisod ang ipahigayong virtual reality concert. Apan mipasalig siyang mga fans nga puno sa sorpresa ang iyang concert alang sa iyang 10th anniversary sa showbiz industry. Ang report ni Femari Dumabo. Dugay nang gipangandama na pantungod sa pandemya, virtual reality concert ang ipahigayon ni kapuso actor Alden Richards karong Disyembre 8. Midagan og pipila ka buwan ang paghanay sa tanan aron masusama nga naa sa tubangan ug daw imong mahikap ang kapuso actor sa iyang virtual reality concert. Nagsunod usab gid sila sa health protocol. With every step that we do, kailangan ng swab testing. Yung trabaho ng iba is nasa isang tao na lang. So, but still, we were able to deliver naman and parang we really have to adjust kasi for us to be able to create such content for, the people who would like to watch the concert. Sana po katuig niya sa showbiz industry, daghan pang gustong masuwayan si Alden nga mga roles. Apan willing gihapon siya nga muhimo sa susamang mga roles nga iyang nasuwayan na kaniadto. I would like to really try something that's out of the box for me. Yung hindi usual, yung hindi pang commercial. Yun yung goal ko, on my 10th year na to be more flexible when it comes to roles na hindi lang ako nakakulong sa isang concept. Buot na paabot ni Alden sa publiko nga usa sa iyang nakatunan sa napo niya katuig sa industriya. Nga sa kinabuhi, kinahanglan lang nga masaligon ug maningkamot nga makabot gyud ang mga pangandoy uban ang pagsalig sa kahitasan. Kung unsa ang inyo nakita kang Alden sa telebisyon o sa big screen, labuan pa niya kiniatul sa iyang concert. Din puno kini sa sorpresa. With the right attitude, with the right people, nothing is impossible. Sa mga kapuso po natin from Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world, Alden's Reality virtual concert will be on December 8 in line with my celebration po ng 10-year anniversary ko po sa show business. So I hope you guys can, spare a little time. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Taliwa sa hagit sa bagong normal sa edukasyon sa kabataan, ang kapulisan sa Dakbayan Sugbo nanginlabot usab o gabi paambit sa ilang tabang sa pagbatuto sa mga bata. Kini pinaagi sa programang Pulismo, tutor sa Modular mo nga gilusad sa Women and Children's Protection Unit sa Cebu City Police Office. Kani ang report. Dili lang pagpatuman sa balaod ng papel sa kapulisan, kundi apil usab sa pag-umol sa kinaadman sa mga bata. Sama sa gihimo karon sa masakop sa Women and Children Protection sa Cebu City Police Office nga mipaambid sa ilang katakos sa pag-agak sa mga tinunan. Matag police station adunay less privilege nga mga bata nga ilang gipili. Particular na nga gipili kadto mga tinunan kan sa mga ginikanan temporaryong gikustodiya sa kapulisan kay adunay kasong giatubang. Kailangan kaayo silang kanang tabangan in a way nga syuturan sila karon kay labi na nga ang because of the pandemic nga kanang
nausab ang atong mode of education and teaching. Ang programa magpadayon hangtod mahuman ang tuig tingtungha. Diin mo bisita ang mga pulis sa madapit aron tudluan sa ilang mga module ang mga bata. Sila usab ang muhatag sa mga gikinahanglan niini sama sa school supplies. Ato na sila gipatap with the DepEd within the division of Cebu City para naapoy topic or subject nga i-involve or i-inject diha sa modular sa atong mga estudyante. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dugang 35 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 7 ang nadugang sa dakbayan sa Cebu, 2 sa Lapu-Lapu, samtang usa sa dakbayan sa Mandaue. Tungod niini, miabot na sa 10,303 ang total cases sa Cebu City, 2,479 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,569 sa dakbayan sa Mandaue. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, 3 ang nadugang sa Bohol, 6 sa Cebu, samtang 16 sa Negros Oriental ug walay bag-ong kaso sa Siquijor. Tungod niini, misaka na ngadto sa 22,740 ang confirmed cases sa Rehiyon 7, 893 niini mga active cases. Misaka sab sa 20,487 ang recoveries human sa dugang 4 nga nangaayo. Dugang 2 sab ang nakalas sa lalawigan sa Cebu. Sa Pilipinas, misaka na sa 396,395 ang mga kaso, 361,638 ang mga naka-recover na, 27,218 ang active cases, samtang 7,539 ang nakalas. Samtang miabot na sab sa 50,402,558 ang global cases, 33,033,487 ang naka-recover na, samtang 1,256,254 ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro og 46 kaadlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.